Mayo buntag, kumusta? O karon no din hitang dapitas may hillside Lapasan. O nagyato pang gipangitag asa bagyod dapit. O ganaw ginataman ka no. Medyo dalam na tubig. But di pa daw mao. So bulaw sa ta. O karon no nakaabot na kita ilang ma'am. Uskit yung pangalan ma'am? Si Rosaline Ganya. lagi nakabalo ka nga usa ka sa gi-recommend nga patagaan og bugas. Oo. Nakabalo ka? Igon sa to nimong nag-recommend? Umanghod. Ay mo tumanghod dagi kang story daw ninyo kay mura og Piki kay sir. apiki kayo. Oo. Lagi na sa atis nakaabot di ko dis niyang dapit nya medyo gusto na ba dito sa kuan. Lalom-lalom ang tubig. Pero mas dol dito ba? Agian ba? Oh, sa Yamaha State Ramanggon siya. Lagi ka sa dire. Sige. So, ma'am naraang imuhang 5 kilos nga bugas. Thank you, sir. Andayon ang imo dayong kuan Zen Kahatol t-shirt. Sige, iyan daw mamakara ba be? Ang imong t-shirt. Ayan. So nagpahatag din po na ng bugas ma'am si Ma'am Daisy, no? Torres. Unsay may ikasulti sa ilaha ma'am? Salamat kaayo sir, Ma'am Daisy, Sir Kahatol. Ako kayong tabang ng bugas. Sige. Pila gyud mo anak? Wala. Tulo. Imong ba sa trabaho? Construction Kamulo siyang trabaho karon. Oh. Ang ikaw? Housewife. Sige, so at least nga dako na nagtabang ng bugas. Ha? Medyo gamay pa kay gamay pa man may pondo. Sige lang ha. Okay na pa ni sir. Pila ka nagka-adlaw ninyo ma-konsumo na? Siguro mga Upat na ka-adlaw. Naugod may mga aero po. Apis budget. Paabit na sa pamilya, happy na sa pamilya. So, pero at least nga makatabang-tabang gyapon, no? Kaya basin pohon po og mo dagan-dagan na. Kay dako dong matabang. Sige, ma'am, salamat ha. Og salamat po gayo no sa inyong kanunay nga pag-uban og nahuman na karong adlaw human na ta. Ikan sa may barangay Makabalan din tas may barangay Lapasan og lauman sab no nga kining atong ginahimo magpadayon hangtod nga nay mga taong musalig sa tuwa. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.